Good morning, good evening, good night. Kung sa oras mo na kasapigan din akong vlog. Balik na po ng haranan Dudong Burmentira. Niya ay awit nga gihangyo sa atong mga subscribers. Karaan na pa ba kuno ko'y karaan binisaya. Niya may pay akong karaan na inumduman nga pwede na itong ihalad. Labsong kuno nga karaan. Ako sulen sa pagpabati ninyo ning kataha. Karaan yun, di na siguro makita ni sa YouTube atong pagtaon. Akong ihalad ni sa tanan natong suki kay hindi paminawan nga mahilig kay tangkantang binisaya. Ug ngadto sa tanan natong mga subscribers ulang subscribers. Ni aning awit nga akong ihalad para ninyo. Pagkapait di ay sa atong handumanan, nagibilin mo kanako, maguol gayud ako. Anugon sa atong mga adlaw, nagimatutuo, mabulahan ako. Napakyas ang tanan kong paglaom, kay gilangkat ning dughan sa pinangga ko. Sa dapit din ko ikaw ikahibalag, ang katamis sa gugma nga gimatutuko. Pagkapait di ay sa atong handumanan, nagibilin mo kanako, maguol gayud ako. Pagkabait di ay sa atong handumanan, nagibilin mo kanako, maguol